Lamentations chapter number 1 and verse number 1 and 2. How doth the city sit solitary? The city means Jerusalem. How doth the city sit solitary? That was full of people. How has she become as a widow? She that was great among the nations and princess among the provinces. How is she become tributary? She weepeth sore in the night, and her tears are on her cheeks. Just for clarification, ang tanan pulong her, usahay sa English, kami mo gamit sa her or she, kung mag-study ka bayan sa butang. Like, ang ship, ang barko. Sa English, kitawag she. We say, there she goes. Kanang barko. I don't know why, we just do. So, just for clarification, ang her, she, nag-study ka bayan sa syudad, sa Jerusalem. She weepeth sore in the night, and her tears are on her cheeks. Among all her lovers, she hath none to comfort her. Obviously, when we talk about the city, apil pur ang pipila ka tao nga nagpabilin sulod sa syudad, but he's talking about the city as a whole. Padayon ko, all her friends have dealt treacherously with her. They are become her enemies. Isaiah verse 1. Giyunsa nga ang syudad, nagalingkod, nga naginusara. That is the meaning of solitary, naginusara. Like the English word solo, one, solitary. Nga kanhi puno sa katawhan. Giyunsa nga siya nahimong ingon sa uska byuda. Siya nga kanhi dako diha sa kanasuran ug prinsesa diha sa mga lalawigan. Kinsa nagsabot sa pulong lalawigan? Lalawigan. Brother Nestor, province. Province. I didn't know that word until yesterday. Diha sa mga lalawigan, giyunsa nga siya nahimong magbubuhis. Siya nagahilak sa hilabihan diha sa kagabhion, ug ang iyang mga luha anaa sa iyang mga aping. Diha sa tanan niyang mga hinigugma, siya walay usa nga molipay kaniya. Ang tanan niyang mga higala mitagad og mabudhian. I can't talk. Let me back up. Ang tanan niyang mga higala mitagad nga mabudhion kaniya. Sila nahimo nga iyang mga kaaway. Before I start the message, I want you to notice the word comfort. Where'd it go? She hath none to comfort her. Kana nga pulong sa atong Biblia, gi-translate nga, siya walay usa nga molipay kaniya. I'm sure I've told you before. Para nako, comfort is hupay. Nay diferensya, lipay is happy, hupay is comfort. You can comfort someone without them being happy, but they can feel better. So, I'm not going to stop and correct it every time I see lipay, because we're going to read that word a lot today. Pero kitang tanan makasabot. Para na ako mas may hupay. Title of my message comes from verse number 2. Just 3 words. None to comfort. She hath none to comfort her. Walay usa nga molipay or mohupay. Very sad statement. None to comfort. Magampo na ta. Dayon kamo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the message? Would you fill me with your spirit as I preach? Would you help me, God, to help our people? Would you strengthen our faith in you and strengthen our commitment to you? Lord, would you help us to stay close to you? And if we're not close to you, would you help us to come home? Lord God, would you work in our hearts tonight, this morning? Fill me with your spirit as I preach. Help me, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Si Jeremiah nagsula sa basahon sa mga pagbangutan, Lamentation sa Bisaya, mga pagbangutan.
Siya nagsulat niya nga basahon, human sa katapusang paghukom sa Diyos diya sa syudad sa Jerusalem. Kinsa nakasabot sa pulong bangutan. Kinsa nakasabot sa bangutan. Uska simple nga pasabot sa bangutan mao kini ang paghilak sa pait nga pagmahay. Ang paghilak or pagsubo diha sa pait nga mga pagmahay. O kanatong nakitaan sa tibok book of Lamentations, kini man ang hilabihan ka paghilak nga magikan sa pinakapait nga mga pagmahay sa kinabuhi. O ang tawag niining abasahon mao ang mga pagbangutan. Siyempre, kung nakabaton sa ingon nga ngalan, pagbangutan, walay katingala nga kini dili ka malipayo nga basahon. Kung ma-discourage ka, kung maluya ka, murag dili kini ang buok pilion nimo. Nindog gyud ang katunga sa chapter 3, pero ang tanan lain guol kayo. Kini ang famous nga book diin magikan sa song, ang song Great is Thy Faithfulness. Diya sa tunga-tunga sa chapter 3, nindog yun, I will trust in the Lord, great is Thy faithfulness. Pero ang tanan laing goal kayo. Wala tay makaplagan nga katiyaw-tiyawan ni ining basahon na. Kini mga pulonga nga gisulat diri sa book ni Jeremiah sa Lamentations. Kini mga pulong nga mawang pagpahayag sa pagmahay ni Jeremiah nga ang iyang kaugalingong katawhan hingpit nga nalaglag pinaagi sa ilang rebelyosong mga kadautan ug sala. Wala siya nagbangutan alang sa iyang kaugalingon, naghilak siya alang sa pag-anto sa iyang katawhan ug sa kaguba sa iyang gigugma nga syudad ug nasod. Grabe kayo ang kaguol nining abok. He was weeping not just because of the destruction, but because of the sin that caused the destruction. Ang tanan kaguba diha sa syudad sa Jerusalem, if they had chosen to listen, malikayan gayud. Malikayan man ang tanan kagubot, kanan kalisod, ang tanan destruction, malikayan man. Pero nagdumili sila nga maminaw. And that's what we see, the weeping, ang pagbangutan, paghilak, ang pagmahay. Look with me at Lamentations chapter 1 and verse 8. I think all of the verses today are going to come from chapter 1. Lamentations chapter 1 and verse 8. Jerusalem hath grievously sinned. Therefore she is removed. All that honored her despise her, because they have seen her nakedness. Yea, she sigheth and turneth backward. Ang Jerusalem sa hilabihan nakasala, busa siya gibalhin. I think we could also say gitangtang or gipahawa. Busa siya gibalhin. Ang tanan nga mipasidungog kaniya, nagbiyay-biyay na kaniya. Tungod kay sila nakakita siyang pagkahubo, oo siya nagapanghupaw ug nagatalikod. Nagsama mo sa pulong hupaw. Common ba hupaw? Diba? Hupaw. Grabe kayo ang paganto sa mga tao sa Jerusalem nining panahon na murag walay sama niya na sa tibok Biblia. Pero sa gahapon, sa gabi, samtang nagbasa ko sa Biblia, naghula sa paggiya sa Ginoo para sa kumensahe, naiusa ka tema diri sa chapter 1 nga nagkupo sa akong kasing-kasing ug wala ko nakiikyas. Ikalima, nini nga kapitulo, atong makita ng maorang tema. I want to show it to you. We're going to look at 5 verses from chapter 1. Look first with me at verse number 1. Lamentations chapter 1 and verse 2. Lamentations chapter 1 and verse 2. She weepeth sore in the night,
and her tears are on her cheeks. Among all her lovers, she hath none to comfort her. All her friends have dealt treacherously with her. They are become her enemies. Siya nagahilak sa hilabihan diha sa kagabion. O ang iyang mga luha, anaa sa iyang mga aping. Diha sa tanan niyang mga hinighugma. Talking about ang tanan niyang kauban sa sala. Siya ang tao sa Israel nagkuyog-kuyog sa laing-laing nasod diha sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos diha sa daghang laing klase sa sala. And God says diha sa tanan niyang mga hinighugma, siya walay usa nga mulipay kaniya. Kind of reminds you of the prodigal son. Nay daghang higala hangtod nahuro iyang kwarta dahil nay tao mo tabang kaniya. Same type thing, but talking about a nation, a capital city. Jump down to verse 9. Jump down to verse 9. Her filthiness is in her skirts. She remembereth not her last end. Therefore, she came down wonderfully. The word wonderfully there does not mean nicely. Let me see how they translate it. Makapahibulong. I think we could also do makatingala or makalisang pud. I think we could almost probably use makalisang. It's wonderful in the sense of terrible. It's not a good thing. Therefore, she came down wonderfully. Look at the next phrase. She had no comforter. O Lord, behold my affliction, for the enemy hath magnified himself. Ang iyang pagkahugaw ana sa iyang mga sayap. Siya wala nagahinumdum sa iyang katapusan sang putanan. Kana kanunay tinuod. Kung ang tao mo biya sa Ginoo, nalimot siya sa siya mutumong. Sang putanan is at the end result, right? Kinatumyan sa imong dalan. Siya wala nainumdum sa iyang katapusan sang putanan. Busa siya sa makapahibulong mikanaog. Siya walay maglilipay. I like the word tagahupay. Walay tagahupay. Walay tao nga mo hupay kaniya diha sa iyang kasakir pagantos. Look at verse 16. Chapter 1, verse 16. Chapter 1, verse 16. For these things I weep. Mine eye runneth down with water, because the Comforter that should relieve my soul is far from me. My children are desolate, because the enemy prevailed. I'm going to adjust the sign a little bit to make it clear. That word should is the idea of unta. Tungod ni ining mga butanga ako naghilak. Ang akong mata nagaagas og tubig tungod kay ang maglilipay nga unta mohupay sa akong kalag halayo gikan kanako. So verse 2 we see she hath none to comfort her. Verse 9 we say she had no comfort. And here we see the Comforter that should have help. Unta nga katabang nasa halayo. Walay mohupay. Look at verse 17. Pagosab. Zion spreadeth forth her hands, and there is none to comfort her. The Lord hath commanded concerning Jacob, and that his adversaries should be round about him. Jerusalem is as a menstruous woman among them. Ang Zion nagabukhad sa iyang mga kamot, og walay usa nga mulipay kaniya. You understand that? Nagabukhad? Kung naip tao maglingkod tapat sa dalan o maghangyo, unsa yung buhaton? Diba? Tabangi me! Kung tanan tao mo labay ra. That's the picture. Ang Zion, unsang Zion, ang kanang syudad sa Jerusalem. Zion is a specific mountain, pero bahin sa Jerusalem. Ang Zion nagabukhad sa mga kamot o walay usa na mulipay kaniya. One more, look at verse 21. They have heard that I sigh. Now Jeremiah is speaking as if he is Jerusalem. It's called personification. They have heard that I sigh. There is none to comfort me. All mine enemies have heard of my trouble. They are glad that thou hast done it. Thou wilt bring the day that thou hast
has called, and they shall be like unto me. Sila nakadungog nga ako ng hupaw. Walay usa nga mulipay kanako. Ang tanan ako mga kaaway nakadungog sa akong kasamo. Sila na nagmaya nga ikaw mihimo niini. Ikaw mudala sa adlaw nga imong gitawag ug sila mahisama ngari kanako. Once again, we say the same thing. No comfort. And then at the very end of the verse, we see the only thing kini mga tao dito sa Jerusalem nga nag-experience, nga nagsinati sa grabe nga pagsilo sa Ginoo. Na sila, usa lang kagamay nga comfort. Kana mao kini. Ang mga tao nga nalipay kabahin sa among pagantos. Nalipay ang kaaway nga ikaw nagsilot na mo. Pero pohon, ikaw mo silot pod kanila. That was their only comfort. What a sad thought. Grabe kayong pag-antos. Pero wala bisan usa nga makahupay. Can I ask a question? How is it possible nga ang mga tao sa Diyos mismo, or kana ba, the very people of God, ang mga tao sa Diyos mismo, ana sa kahimtang, diin, walay mo hupay. Apil ang Diyos. Turn with me, I'm going to skip ahead. I feel like we should look at it now. Go with me to 2 Corinthians chapter 1, and then I'm going to back up in my outline. 2 Corinthians chapter 1, verse 3. 2 Corinthians chapter 1 and verse 3. We're going to read verse 1, 2, and 3. I'm sorry, verse 3, 4, and 5. 3 verses, verse 3, 4, and 5. 2 Corinthians chapter 1, verse 3, 4, and 5. Kunana, say amen. Blessed be God, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies, and look at the next phrase, and the God of all comfort. Bulahan ang Diyos, bisan ang Amahan sa atong Ginoong Hesus Kristo, ang Amahan sa kaluoy, ug ang Diyos sa tanan nga paglipay, or paghupay, or kahupay, I think. Kahupay, di ba? How much comfort in this world, true comfort, how much comfort comes from God? All of it. Siya ang Diyos sa tanang kahupay. Kana nagpasabot kung ang kahupay dili magikan sa Diyos, kana dili ang tinuod nga kahupay. Dili mag-ayo gyud sa problema. Di ba? The God of all comfort. Let's read verse 4. Who comforteth us in all our tribulations. How many of our tribulations does God comfort us in? All. That we may be able to comfort them which are in any trouble by the comfort wherewith we ourselves are comforted of God. Kinsa nagalipay, kinsa nagahupay kanato diya sa tanan natong mga kasakitan, aron kita makahimo sa paglipay kanila nga ana sa bisan unsa nga kasamok, pinaagi sa kalipay nga sa diin kita mismo gilipay sa Dios. I'm not going to change all the lipays, but you know what I think. Notice, He comforts us in all, or He wants to. Kana ng Diyos, muhupay ka nato diya sa tanan natong kasakitan, tanan natong kalisod, tanan natong kaluya, tanan natong katalagman, nining kinabuhiya. Kana ang gyud siya. And did you notice what it says? Part of the reason God allows us to have trials. Ang bahin sa rasong ang Diyos matuong ang pagsulay ang problema mabutang sa tuwa. Aron siya makahatag ka nato og kahupay. Dayong kung nailain tao doon na to nga mag-experience sa kalisod pod, kita makahatag pod kanila sa kahupay nga ang Diyos mihatag ka nato. So there's only two ways you can get comfort. From God or from someone who already has been comforted by God. Ang Diyos ganahan mohatag og kahupay nganhi ka nato og pinaagi ka nato. Listen now.
Pastor May, nga naman ang Diyos nagtuwa ni mga pagsulay sa kung kinabuhi, daghang kaayo. Paminaw, kung tungod kay ganahan siya maghupay nimo, aron sa umaabot, makahupay ka sa uban. Kamu nga nailisod nga panahon sa imong pagkabatanon. Paminaw, dawata ang kahupay sa Diyos. Kay puhon-puhon na ilaing tao nga kinahanglan sa priyo nga kahupay o ikaw ang makahatag nila. Ikaw ang makasulti o tinuod. Kay daghang tao, let's just be honest. Dari sa Baptist Church sa Manini na pastor ng Amerikano. Ay daghang Pilipino maghuno ama pastor wala nakasabot Amerikano siya. Pero ikaw makasulti, pero ako nakasabot kay akong miagi sama sa imo ha. O ang Diyos mitabang nako ganan pud siya mo tabang nimo. Listen to me this morning, don't waste your suffering. Ayaw pag-usik sa imong pag-antos, ang Diyos ganahan mo gamit niya na aron mo tabang sa uban. But that's not the message this morning. The question I want to ask is this. How is it that the people of God came to a point where they had no comfort? Kiyunsa nga sila may abot sa punto sa ilang kinabuhi. Bisan sila ang katauhan sa Diyos mismo, ang Diyos sa tanan kahupay. How is it nga wala sila ay tagahupay? Grabe kayo. Nag-antos sila labaw sa bisan unsa nga kita maka-imagine. And nobody cared. And nobody helped. Ang mga tao, way paki, ug ang Diyos wala nagtabang. Diha sa ilang hilabihan kadakong pag-antos, sila walay tagahupay. Nainumdum mo sa COVID-19? Grabe kayong panahon sa COVID-19. Nag-hisgo ko sa COVID-19 kaniya sa Sunday School kaya nadari sa akong outline, nasa akong hunahuna. Para na ako, ang pinakasalbahis nga decision sa mga government sa US, Philippines, or bisan na sa lain, ang pinakasalbahis nga decision sa government, mao ang pagtugot ng mga tao diha sa panahon sa COVID. Nagtugong nga sila mamatay na nag-inusara. Agi sa COVID. Agi sa kahadlok. So sila naging sorry, dali ka makatapad sa imong asawa samtang siya mamatay kay na restriction sa COVID. Para na ako, salbahis kyud na. Pagkadaghang sa tao nga namatay nga walay gihigugma diha sa ilang kilid. Grabe kayo. Maka-imagine ka, mag-antos, dili makaginhawa. O walay gigugma sa doon. Walay tao nga mukupot sa imong kamot. Walay tao nga musulti, gigugma ti ka. Walay tao nga mupalig-on kanimo. Kini mga tao diha sa ilang panahon sa kasakit o kahadlok. Kipasagda na ron mag-antos ug mamatay nga nag-inusara. Sila namatay nga walay tagahupay. Dalit tanan pero daghan dere og dito sa US. Kana mao ang kahintang sa katawhan ni Jeremiah dito sa Jerusalem. Sila nag-antos na nag-inusara. Isa ng Diyos mismo wala naghupay. Wala sila bisan kinsa nga mohupay kanila. Maka-imagine ba kaniya na? Samtang nagandam ko ni nga mensahe kahapon sa gabi, nainumdum ko sa diyang si Jessamay na nataktan sa appendicitis. Kami nagdalat niya nga to sa Dapolog, tawag niya na, nag-ultrasound, naglantaw ang technician naglantaw sa iyang appendix, kinahanglan, kwaon. Is that the right word? Kwaon ang iyang appendix.
Nainumdum ni gipa-admit siya dito sa hospital dito sa Corazon. And just the way it all worked out, ako na dito kaya akong nag-drive o think na si Gillette o na si Beth. Kinsang napayot ka pa. Kitang tulo ra, nag-feel ko na puskalain samtang naghulat ta sa operation. Kitang huh? Who? Sarah? Sarah was with us at the hospital? I don't remember. Were you there, Jessamay? Oh, nagyod si Jessamay. Murag na daghang detalye, kabay niya nga adlaw nga nakalimtan na gyud nako. Pero naius ka butang nga klaro kong nahinumdum. Nahinumdum ko sa kadugay. Sa kadaghang sa oras nga kita naghula alang sa operation. Ug si Pastor Mike nalagot kaayo. Naius ka batan nga babae nga nag-antos man. Ug murag ang doktor walay paki. Siya amobot kung siya amobot. Kung mabuto ang appendix, ha? Kanata lang. Uy, it made me mad. Mga oras, naglingkod. Si Gillette, nagangyo, hey, Pastor Mike, nag-translate pa ka ni ini nga song? Arong mag-distract kay si kabalo na suko ko. I know what you're doing. Pero ako nagtugod, kay way pulos ang kasuko. Maka-imagine ba ka niya ng adlaw? Kung si Jasmine naghigda niya ng bed, na naginusara, walay nagtapad. Maka-imagine pa. Nagsakit, nahadlok, nagduda, o wala bisan usa ka tagahupay. Wala si Beth na magbinuwang kaniya. Dautan si Beth. Magbinuwang si Jessamine, nagkatawa tayo, sakit kayo. Kituyo niya, Jess. Can you imagine? Pero kanat manggod ang kaimtang sa mga tao diya sa panahon ni Jeremiah sa Jerusalem. Hilabihan. Nagantos. O walay tagahupay. I just have to ask the question, why? Or maybe how? How does that happen? Yung nga kana mahitabo nga ang katawhan sa Diyos, ang Diyos sa tanan kahupay, ang iyang katawhan walay tagahupay. Walay tao, ang Diyos pod. Go back with me to Lamentations chapter 1, verse 18. Let's tie it together. Lamentations chapter 1, verse 18. Lamentations chapter 1, verse 18. Kunana, say amen? Amen. The Lord is righteous, for I have rebelled against his commandment. Jeremiah is speaking here as the city, as the nation of Israel. Hear, I pray you, all people, and behold my sorrow. My virgins and my young men are gone into captivity. Ang Ginoo matarong, kay ako miribelde batog sa iyang sugo. Nga naman, kining tawhana, kining mga tao, na ginusara nga walay tagahupay, diha sa panahon sa ilang pag-antos, diha sa panahon sa ilang grabe nga kalisod. Nga naman walay tagahupay. It's really very simple. Tungod kay sila nagsalikway na sa Diyos sa tanang kahupay. God didn't forsake them, they forsook God. We're not talking about salvation here. We're talking about practical Christian living. It's really simple. Kung naay bata na nagawa sa balay o nahulog siya o nasakit, kung ganahan siya sa kahupay sa iyong mama, siya ang kinahanglan mo doon ni mama. O kung imo mama makadoon sa iyang paghilak o mugawas, kung maglaya siya gikan sa iyong mama, walay kahupay gyapon. Are you listening to me?
There was no comforter, not because God forsook them, but because they forsook the comforter. He's the God of all comfort. Ganon siya maghupay sa iyang katawhan diya sa tanan niya ilang kasakitan. Pero sila may rebelde batok kaniya. Sila nagbiya kaniya, wala siya nagbiya kanila. Truth Baptist Church, the message this morning is really simple. Kung ikaw mosunod sa Ginoo diya sa imong kinabuhi, mag-atubang ka sa daghang lain-laing pag-antos ug kalisod. Apat, kung dali ka mosunod sa Ginoo, mag-atubang gihapon ka sa daghang lain-laing pag-antos ug kalisod. Pero wala kay kahupay diya sa imong kalisod, kay layo man ka gikan sa tagahupay. Ang tanan taon nining dawtang kalibutana mo sinati sa pag-antos ug kalisod. Pero pagkamingaw sa kalag sa tao nga mag-antos samtang layo siya gikan sa Dios sa tanang kahupay. Walay kamingaw nga mulabaw niana. You listen to me now. Kung ganahan ka mo biya sa Ginoo, pwede manggod. Naluwas gihapon ka, dali mawala ang imong kaluwasan. Ang kaluwasan dali depende sa atong pagsunod. Ang atong kaluwasan depende sa atong pagtuo, atong decision nga mo to sa Ginoo. Pero paminaw nako, ang kalisod mo bot gihapon. O kung layo ka gikan sa Ginoo diha sa panahon sa kagubot, pagkamingaw sa imong kahimtang. Sometimes we get this idea of, well, makalingaw-lingaw ko gamay sa kalibutan, okay naman makabalik ko sa Diyos bisang kanusa, tinuod makabalik ka. But sometimes it takes a long time to find the comfort again. God doesn't move, we do. Ganang gyapon siya maghupay kanato diha sa panahon sa kalisod. Pero kung wala tayo kahupay, kita ang naay problema, dili siya. Ang tanan tao maglisod, ang tanan tao mag-antos, pero ang tao nga layo gayud gikan sa Ginoo, mag-antos nga mag-inusara. Walay tinuod nga taga-hupay. Oh, ang kalibutan, naay kahupay para nimo. Hey! You want a shot? Kanang kahupay nining kalibutan na. Hey, take a cigarette, man. Makatabang sa imong stress. Nakadung ko sa buwang nga babae dito sa US. I think I was in college. Naghula ko aron magbayad sa akong gasolina. Na ibabae atubangan ako nagpali sa sigarilyo. Ug iyang gisulti sa cashier. Kana dito kana ang klase sa sigarilyo. And she said, "Man, nang hinaot ko nga naay balaod nga ang tanan tao kinahanglan manigarilyo. Kay nindog yung pagbati, nindog ang feeling. Ang babae dito nagbalik, oh tinood mag-uyon ko nimo, akong naghuna-huna. Mao ba di ay? It only makes you feel good if you're already addicted. Pero kana gyud ang kalinaw ning kalibutan. Kana man ang kahupay. Hey! Na-stress ka! Here, try some drugs. Pero walay kahupay. Mahubog na ta. Ang tanan tao magsinati. Look at your Bible. Nagdaghang tao nga matarong gyud nag-antos. Tanawang kinabuhi ni Job. Grabe kayo ngayang pag-antos. Pero diya sa iyang pag-antos, ang Diyos ang nagatiman niya. Wala gyud siya nagsalikway sa Ginoo bisan diha sa kalisod. Si David nagdaghang nagsinati siya sa grabe nga pag-antos, pila ka tuig naglayas gikan ni King Saul aron dili pagapatyon. Apan diha sa iyang pag-antos ang Diyos ang mihupay kaniya tanaw ang iyang mga solmo. How many times magastori siya kabayan sa iyang kalisod dayon ang Diyos ang tabang kanako ako mo dayeg kaniya. Si Joseph
Nagsinati sa pait ng mga pagsulay. Gibaligya sa iyang kaugalingon, mga igsuon. Usa ka favorite nga anak, nahimo ng usa ka ulipon. Nawala ang tanan, bisan niyang kaugalingong kagawasan. Gisugo-sugo kanunay. Dayon gipapriso bisan walay sala. Pagkapait sa iyang kahimtang. Pero balik-balik mo kita ka diya sa kinabuhi ni Joseph, apan ang Ginoo nag-uban kaniya. Apan ang Ginoo nag-uban kaniya. Paminaw na ko, it is not a question of will you face trouble. Ang pangutana sa kinabuhi, dili kini. Nabay panahon sa kalisod, dili man. Mag-atubang ba ko sa panahon sa grabe kaya nga pag-antos? Dili ka na ang pangutana. Ang pangutana lang, kung mag-atubang ka sa panahon sa katalagman o kalisod, nabakay presensya sa Ginoo o ang kahupay nga siya lang makahatag. Kana lang ang pangutana. Mag-atubang ka sa kalisod nga maginusara or ban sa Diyos. When I talk about salvation, I know I will never leave thee nor forsake thee, but many times kita mo sa likway kaniya. Wa siya nagsibo, kita na lang. Siyempre, ang Diyos na bisan asa. We're not talking about the presence. God is everywhere. We understand that. I'm talking about kita magpalayo gikan sa iyang presensya. Sama ni Jonah, he fled from the presence of the Lord. Pagkadako sa pagantos ni Paul the Apostle, pero paminaw sa iyang gisulti kabahin ni Ana. Ako rin mo basa 2 Timothy chapter 4 verse 16, si Paul nagingon, at my first answer no man stood with me, but all men forsook me. Nay panahon sa kinabuhi ni Paul nga ang tanan niyang mga kauban nagsalikway, nagbiyat niya. I think si Paul lang, si Luke lang nagpabili nining panahon na. All men forsook me. I pray God that it may not be laid to their charge. Verse 17, notwithstanding, the Lord stood with me and strengthened me. Bisan pa niya na ang Ginoo mitindog uban kanako ang tanan daw nagbiyan ako, pero ang Ginoo nagtapad nagtindog tapad nako. Si Paul nakapadayon laho sa tanan niyang pag-antos tungod kay ang Diyos ang nagtapad kaniya diya sa matag lakang. The question is not, will you have times of trial? The question is, how close will you be to God when the trial comes? How would I say? Unsa ba ang imong kaduol sa Ginoo? Dili klaro. Unsa? Unsa ang kaduol? Unsa kang kaduol? Haduol? Lisod na. I should have asked her yesterday. Unsa kang haduol? Dili. Whatever y'all just said. I love y'all's Visayan. It's so good. Hanas, good ka mo magbinasaya. Ako man maglingkod. Kinsa ka na magwali. Notwithstanding, the Lord stood with me. Nga naman ang katawhan sa Diyos. Diya sa panahon ni Jeremiah, walay tagahupay. Samtang nagantos sila labaw sa atong masabtan. Tungod dugay na sila nagsalikway sa Diyos sa tanang kahupay. They left Him, He didn't leave them. Listen to me. Dali paigo ang pagsimba-simba. Kinahanglan ka sa sud nga relasyon sa Diyos, ikaw mismo. You listen to me. Ang pagsulod sa church matag Domingo, kana dili mo palikon kanimo kung ang dakong katalagman mo danga. You need to walk with God daily. Adlaw, adlaw. Sulod sa daghang katuigan,
ang Diyos balik-balik nagtawag nato sa iyang katawhan sa Juda. Nagtawag kanila, pero wala sila naminaw. Go with me to Isaiah chapter 30, verse 15. I want to show you something beautiful. Isaiah chapter 30, verse 15. I just noticed my daughter is knocked out. I think si Ma'am Farah nagduktok ni Hannah sa uskabato. Natulog yun. Isaiah chapter 30, verse 15. This is an amazing passage. Isaiah 30, verse 15. For thus saith the Lord God, the Holy One of Israel, in returning, meaning returning to God, and rest shall ye be saved. In quietness and in confidence shall be your strength, and ye would not. Look at verse 16. But ye said no, for we will flee upon horses. 15, verse sa Basaya. Kay sa ingon, nagasulti ang Ginoo nga Diyos ang balaan sa Israel. Sa pagbalik ug pahulay kamo maluwas. Pagbalik nga to sa Ginoo diya sa pagpahulay diya kaniya. Diya sa kahilom ug diya sa pagsalig maana ang inyong kusog. Oh, that's good. Ang inyong kusog makaplagan diya sa pagsalig sa Ginoo. Ug kamo dili buot. Unsa ba ang gihimo? Nagtanyag siya kanila og kahupay. Rest. Come back to me. I'll give you rest. I'll give you strength. I'll give you quietness. I'll give you peace. And ye would not. Ug kamo dili buot apan kamo miingon dili. Kay kami mukagyo. Yan sa mga kabayo. Ang Diyos nag-offer kanila sa kahupay. Ug sila nagsalikway kaniya ug sa iyang kahupay. Ye said no. God said, ganahan ko mutabang ninyo, bisan nag-backslide gayud, bisan layo kayo, gikan ako, balik ka na ako maghatan ninyo sa kalinaw, kahupay. And ye said no. But look what God did after they rejected Him. Have you ever told God no? Nabay panahon sa mong kinabuhi, nagkabalo ka on sa gituyo sa Ginoo, nagdumili ka? Oh yeah. We all have. Look at what God did in verse 18. Look at verse 18. This is incredible. Ang Diyos nag-offer, come back to me. Ako maghatan niyo sa kalinaw, kahupay, sa kahilom, sa inyong kinabuhi. But ye said no, verse 18. And therefore will the Lord wait. Ubusa ang Ginoo muhula. This is incredible to me. Kung kita mo salikway sa iyang offer, sa iyang tanyag sa kahupay o tabang, here's what God says. Okay. I'll wait. I'll wait. Samtang magsinati ka sa resulta sa imong silot, pasin mag-change ka sa imong hunuhuna, diri ko maghula ko. And why does He wait? Look at the verse. Did I have you turn? Look at the verse, verse 18. And therefore will the Lord wait, that He may be gracious unto you. And therefore will He be exalted, that He may have mercy upon you. For the Lord is a God of judgment. Blessed are all they that wait for Him. Ug busa ang Ginoo muhula, aron siya mahimong dagaya sa grasya nganha kaninyo. Ug busa siya mabayaw, aron siya magbaton og kaluoy. It's magsumpay, maghula siya aron siya magbaton og kaluoy nganha kaninyo. Kay ang Ginoo uska Dios sa paghukam, not punishment, paghukam meaning saktong decision. Bulahan ang tanan kanila nga naghula alang kaniya.
This is amazing to me. God says, balik lang ka na ako. Ako mo dawat nimo, ako na kahupay, na kalino, na tabang para nimo. And ye said no. And God says, all right, I'll wait. Nga naman ikaw naghula, Ginoo, kay naglaom ko nga mubalik siya, aron ako'y chance mo hatag og grasya gihapon. He says, I'll wait, because maybe, I'll have a chance to give mercy. Ako musulti mo, Franca, natingala pa ko sa grasya sa atong Ginoo. Dalit can I say, dalit mahuro ang atong pasensya? Dalit yun mahuro atong pasensya sa tao. Bahala ka! Sige! Kanay mong tingwag ka, bahala ka! God says, I'll wait. I don't like it, but I'll wait. Can I ask you a question? Has God ever waited for you? Nabay panahon ng Diyos ang naghula para nimo? Salamat sa Ginoo para sa iyang pasensya kanato. God didn't forsake them, they forsook Him. And God said, I'll wait. I started thinking about a song last night. I heard another preacher sing it. We'll see if I can find it. I tried to translate it last night. Kini mao ang ginasulti sa Ginoo samtang ang iyang katawhan naglayas kikang kaniya. Aniya pa ako, aniya pa ako, nga naghula ra nimo, aniya pa ako. Has God ever waited for you? Is God waiting for you right now? Oh, magsimba gihapon pero diha sa mong kasing-kasing layo man ka. Wala nagbasa sa Biblia, wala nagampo, wala nangita sa nawong sa Ginoo. Nasa mensahe kanimo karon. Ako ako nga naghula ra nimo, pa ako. Can I suggest this morning? Balik na do sa Ginoo. Sa dali pang katalagman mo abot. Pila kaha ang tao, pila kaha ka mga tao, mobot sa panahon sa kalisod, madangatan sa kalisod kayo, sila, Ginoo, asaman ka! God says, right here where I've always been, ako wala nagsibog. Such a sad thought. Available ang kahupay, pero dili maangkon kay ilang gisalikway ang tagahupay. God wants you. Bisan nasa kakaron, ganahan siya kanimo. Ganahan siya sa suod nga relasyon uban kanimo. Why don't you draw close to God? Walk with God. Seek God's face. But if not, God says, okay, I'll wait. I'll wait. Tuho na mga